sa pagtuo, duwaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan kana Diyos. Hello! Igsoon, magdali-dali tag-live bro, no? Kay mo biyahe ko niya. So akong gipaning kamutan nga maka-live ta kay ugma, maabot na ko sa Cagayan no niya. Di na jud ko ka-live dito. So, akong ina akong asawa nga lab, mag-live sa ko before ta mo biyahe. So mao ni igsoon. So dili sila mag-shoutout ha? Okay? Dili sila kayo mag-shoutout mga igsoon. Okay, pasensya na. Kay nagdali ta. So pwede naman mo share, igsoon, i-share na ninyo. I-mention na inyong mga higala. Atong topic karon igsoon, gugma. No, ingon sila nga Valentine's Day kuno ron, adlaw sa gugma. Okay. Mag-isgot taro gugma. Gugma nga ni Sibo sa Biblia. Ug unsa gining tinuod nga gugma? Kay base ng atong pagtuo gugma pero dili di ay. Di ba? So gugma. Atong Dios mga igsoon, Dios sa gugma. Amen. So mao na mag-isgot taron og gugma nga pinasikat sa balaang kasulatan. Okay? So pwede na mo mag-share dahil so mag-type at followers at highlights unsa man na diha. Okay. Brad, pasensya na Brad, isa ko mo shout out, isa ko mo kuan. Okay? Kaya nagdali ta. Actually, akong barko nga sakyan Ikson La City pa to Cagayan, from Tagbilaran to Cagayan. Unya kuan ba? Layo man ang pantalan dire ato man sa syudad. Biyahe pa mig layo-layo. Okay? Musta mga igsoon? Last night wala ta ka lugar, no? Nya karon naningkamot ko igsoon nga maka-live daron para sa kamayaan sa Ginoo kay ga Facebook ko kasagaran jud gugma mabitong ganina naghimo ko og short naggama ko reels about nang rhyme ba hilig man jud ko rhyme igsoon about love, no? So kauna ko nga mining mo share ko ron og gugma akong topic, no? Kay ang kalibutan ron nag-celebrate to sila glaba, no? Busy kay sila gugma. Ang uban ron mga magtiayon, magginigugmaay, nagdate igsoon. So karong kabuntagon mag-isgot og unsa jud ang tinuod nga gugma nga pinasikat sa Biblia nga iyahang ikapaymaya. Amen. Kay usahay nagtuo tag gugma atong gibati, mauna pero nasangit dayta. Usahay gali nagtuo tag gugma atong gibati pero kaulag da ito. Okay? So mag-isgot tag gugma ron. Okay? Let's go. Before we proceed igsoon magampo ta. No? So unya ra shout out mga brad. No mga brad, lunglib man ta kanunay, kabalo na mga na, no? Namos kung dughan, namos kung mga pagampo. Okay? Maing buntag Brother James. Oh, ang gugma John 3:16. Yes. Tinuod na. Happy na kita magkita, Brad. Di na doon kalikayan, ay bisag saon. Okay? So, let's pray mga igsoon. Kabalo naman ta before we proceed. Let's pray atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-welcome ang presensya sa Dios sa gugma. Ingon nga atong topic karon about sa gugma. So atong i-welcome siya, no? As the God of love, we know iyang pulong nagaingon sa 1 John 4:8, He's the God of love. So the very nature of our God, our Heavenly Father is love. Okay? Mabita na sa John 3:16, puro gina sa love, no? Pero karon lahi ni nga love, no? Unsa, what is love? Nga base naka-align sa Bible. Okay? So, again, let's pray. Let's pray. Dili sa ta kayo mag-shoutout, pasensya na, no? Kay lahi ron nga panahon nga adlaw igsoon na ako'y appointment, but still ang ako ang kasing-kasing na naadyoy kadasig ba nga mo share. Kay kung ugma pa ko mo share, ingon sila nga wala na daw ko na gugma-gugma nga kuan, pero everyday nag-celebrate man ko sa gugma sa akong asawa o sa Ginoo. Everyday na kanunay mi nagigugmaay, no? So mao na nga karon ako silang gisabayan ba nga mo share po karon about sa love. Okay, about love atong topic karon. So again, let's pray. Atong i-welcome si Lord iyang presensya, atong i-welcome ang presensya sa Dios sa gugma. Amen. Let's pray. Father God, again, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, great privilege, Lord God. Bisan man Ginoo nga busy me, but ning hatag jud mig higayon Ginoo nga ikaw ang amo ang
pamalandungan among isgutan, Lord God. Before we proceed, Lord God, this morning, Ginoo, before me maghisgot sa imong gugma, sa imong pulong, unas tanan, Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing. Limpyuhi among kasing-kasing, among unahuna, Ginoo, na may mga butang nga dili maayo, nga wala mi makabantay, nga wala di ka nalipay pa sa ilua mi, Lord God. Himo aming angayan, himo aming takos, tagay mi kasing-kasing, Ginoo, nga andam, Ginoo, musalod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And then tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing magpakorek, magpatambag, Ginoo. Labaw tanan, willing musunod kanimo. Obedient, doers of your word. Dili lang magsi amen apan ipalabay sa pikas dunggan. But Lord God, let it be nga naa kami kasing-kasing karon nga masinugtanon, matinumanon sa imuhang pulong. And Lord God, as we proceed, Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Tagay sad kami kalinaw among unahuna og pagbati, Ginoo, nga walay laing masentro, ma-focus nining taknas kabuntagon ikaw lamang. Lord God, again and again, walay relihiyon karon maisa, Ginoo. Ikaw lamang is Jesus Christ, the God of love. Ikaw lamang among simbahon, ipataas, ibayaw nining taknaa sa kabuntagon, Ginoo. Lord God, this time, Ginoo, amo ding gi-cancel. I rebuke every spirit of distraction. Ug na may plano ang kaaway nga mo distract kanamo para ma-out of focus, mi dili mi ka concentrate right now. I rebuke it, I cancel it, I destroy it in Jesus' mighty name. And right now, I declare a victory, Ginoo. I-bless ang tanang nagtanaw karon, Ginoo. I-bless ang tanang viewers karon. Kutob sa maabtan ani, Lord God. Kutob sa makadungog, makakita ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gugma, ipabati imong gahom, ipabati ang lihok sa balaang Espiritu Santo. Lord, thank you for the victory. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So nanatay 104 viewers. Praise God, 107 na ta. Okay. So, di isa ta mag shout out, no? Okay? Basta kabalo na mo igsoon. Love kay mo nako. Mabitaw ning share ko ron hatag sa pulong sige, no. Tungod kay bisan nagdali-dali ko kay later mo biyahe na mi igsoon at tumi sa syudad, ihatod ko sa akong asawa unya. Mao ni. So, anyway, ang atong topic for this morning is about love. Amen? So, anyway, igsoon, tayo sa nasa ko'y naday ko'y gidelete igsoon niya gi-black. Kay kuan ba kanang nanapod ng Mikkel na pod kay bawon na mo. Okay? So again, as what I have said, this page we promote love and peace, and dili ta makig-debate, dili ta makiglantoge, no? Okay, let's go. Gugma atong parion. Okay. So again, igsoon, our topic for this morning is about love, and of course, our God is the God of love. And since He's the God of love, nasa siya kaugalingong version sa love. Okay? Kita mga tao, igsoon, natay gitawag og tawhanon nga gugma, ug natay gitawag og kalibutanon nga gugma. So si Lord po na gitawag og langitnon nga gugma. Si Lord naa sa siya gugma nga iyahagid. Actually, He's the author of love, kay siya gugma. Okay? And then ang balaang kasulatan igsoon, ang atong teksto karon igsoon na makita sa according to Saint Paul, 1 Corinthians chapter 13 verse 4 hangtod. Ako man ning gihagpat-hagpat kay taas kayo, so ako ra ning gipili, no? Kung unsa gining gugma nga pinasikad sa Biblia, kung unsa gining tinuod nga gugmang mga igsoon nga dapat natong sundon nga pinasikad sa Biblia, or kung unsaon nato paghibaw nga gugma ba niya atong gibati, or mao ba ni ang character sa love, mao ba ni ang gawi nato sa love, ingani bang attitude sa love. So atong pasultiyo ng balaang kasulatan igsoon. Amen. So anyway, again, mga igsoon, dili sa ta daghang kay nagpa-shout out pero dili sa ta mag-shout out. Mga brad, long live ta diha kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Kabaw na mo, mga amigo na ko diha, mga kapulisan, mga hepe, mga tanan diha, mga jail warden, mga inmates. Okay. So dili sa nako i-mention nga specifically kay kanang kuan man kanang nagdali ta. But anyway ako nang pasalamatan ato mga
subscribers, mga naiuban po nga na nag-send og stars, no? Wala man ta nangayo diha kaya to pang Ginoo man di man nakalikayan nga naay ma-bless niya. Maybe mo pugas or unsa something ana. Basta kabalo na mo igsoon nga walay na involved ani nga money, no? Wala ko nagbutang og GCash, walay bank account. This is purely to glorify the Lord, and this is purely God's ministry, dili ministry. It's ministry, no? So para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So again, kita mga tao na asad tay expression sa love kautong kaugalingon. Si Lord nasa siya gugma nga iyaha. Okay? So ang pulong sa Ginoo mga igsoon, according to Saint Paul, ingon siya sa 1 Corinthians chapter 13, sugod to sa verse 4. Nga atong laktod-laktoron, 4, luksota, let's jump into verse 5 and then verse 6. Okay? Okay. And apagid muditso ta 6 and 7. Okay. Una, love is patient. Mao ni tinuod nga gugma, listen carefully. The true love is patient. Okay? Unsa ra patient? Mapailubon. Okay? Patience, pasensyoso. Mao na tinuod nga gugma. So if ever atong gibati tinuod nga gugma, kamao ta mo pailob. Okay, example. Example mao gini tinuod nga gugma, example igsoon. Wala pa mo'y kasal. Listen carefully, dili ni ako pangigo pero mao gini gugma igsoon, pinasikat sa balahang kasulatan. Okay? Unya og masaghiran ta ni pasayloa lang jud ko kay ngani man jud ko. Ako igsoon musulti jud ko sa kamatuoran, musulti ko sa tinuod. Kung unsay giingon sa Biblia, lisod man po kayo kay paninglan tas Ginoo. Kani ra bang mga lagad sa Ginoo igsoon, mao ni unang paninglan, dako mi og singlonon. Okay? Ug na ako'y masagiran ani, pasayloa lang ko yung mga igsoon niya. Ug masagiran sad mo ani, dili pa man ulayang tanan, samtang napay kinabuhi. Di ba? Pwede man ta mga ipasaylo sa Ginoo niya. Magkinabuhi na ta nga ning sibo na sa iyang kabubuton. Una, love is patient. Now, ang gugma mapailobon. Tagaan ta mog senaryo, ang gugma mapailobon. In other words, ang gugma makapailob, butang ta lang, nanguyab ka. Kaniya, nanguyab ka. Now, nanguyab ka unya, ingon ang usa nga, unya ra lagi ko unya ra ti kasugton kay kanang dili pa saktong panahon niya, nag-eskwela pa ko, niya wala pa kay trabaho, yan ano. So, it means mga igsoon nga makapaabot ka, kay mo pailob man ka. Okay, mao na una nga ilhanan sa tinuod nga gugma igsoon nga pinasikad sa balaang kasulatan. Mapailobon. Kung dili pa kasugton, dili ka mamugos. Okay, magpailob ka, in other words, maghuwat ka sa saktong panahon. Ug moingon gali na imong gipungayaban nga unya ra kay wa pa kay trabaho, wa pa kay kabuhi nako. Nya tan-aw nako mura man og ako sa ningon naon kay usa man god ingon ra ba akong ginikanan nga ingon ako mama ug papa nga dili sa ko maguyab-uyab nga humanon sa akong pag-eskwela. So ikaw lalaki nang uyab ka. Kung tinuod na nga gugma imong gibati igsoon, Brad. Ayaw mamugos, no? Makapailob ka kay ang tinuod nga gugma nga pinasikat sa Biblia mapailubon. Okay? Love is patience. Mao na gugma nga ning sibo sa gugma sa Ginoo. Kamao mo paabot, kamao mo huwat sa saktong panahon. Now, parehas ni. Pasensya kay bawo ko nga dagang masagiran ni pero Brad, mga igsoon, love kayo muna ko. And gusto ko nga ang atong gugma musibo sa kabubuton sa Ginoo. Okay? O masuko mo na ko, pasayloalan ko basta mao man ni ang nasa balaang kasulatan. Ingani ko igsoon. Once puslan man nga naglakaw ko sa kamatuoran o nagsulti ko kamatuoran, ako na lang yuning isulti ang kamatuoran, itodo na nako. Kay kung akong taguan ang kamatuoran, paninglan niya ko sa kay tasan. Okay. Pareha ni, love is patience, ang gugma mapailobon. Now, kung kamo, manag-uyab pa mo, kung tinuod na nga gugma inyong gibati, daghan jud masangit ani, kay ingani ko sa una. Kung tinuod na nga gugma inyong gibati, dili mo mubuhat og mga butang, nga buhaton lamang sa mga magtiayon. Pasensya na. Yes, that's true. Kung atong gibati igsoon tinuod yun ni siya nga gugma. Dili gyud mo mubuhat og mga butang nga buhaton ra sa magtiayon. What I mean is kana bitong uso karon premarital sex. Normal na ron common. Kinanormalan. Matod pagali nila making love out of nothing at all gani bisag dili uyab. Kabantay mo na igsoon. No? Pero igsoon kung natay kahadlok sa Ginoo kung ang atong gibati tinuod nga gugma. Now, ang gugma, ang
meaning sa gugma, sa Korinto, sa manilapitan eh. Pwede nyo ablihan yung Biblia. 1 Corinthians 13:4. Love is patient. Ang gugma mapailobon. In other words, kamao mo pailob, kamao mo paabot, kamao mo hulat. Makahulat jud mo hangtod kamo ikasal. Pasaylo adyo ko igsoon kay bawo ko nga uban na niyo daghang masagiran. Kay bawo ko. Pero mao man gud ni. Kung gusto ta nga i-bless ni Lord ang ato ang relasyon, dapat ning sibo ang atong relasyon sa kabubuton sa Ginoo. Now, kung ang inyong gibati karon igsoon tinuod yun nga gugma. Gugma nga gikapahimaya sa Ginoo. Okay? And then maningkamot mo nga dili mo makahimo og mga butang nga himuon lamang sa mga magtiayon. Makapaabot mo hangtod kamo ikasal. That's love. Mao nay love nga nakapahimaya sa Ginoo. Mao nay love nga ning sibo naka-align sa pulong sa Ginoo. Mga brad, mga igsoon pasaylo ako no. Kay bawo jud ko. Sig ako karon nga nagistorya, ako jung na feel nga nadyo yung mga sagiran ani. Okay? Mao nay gugma igsoon nga gipa nga what I mean is nisibo sa balaang kasulatan no. Again, love is patience no. Makapaabot ta. Ikaw babae, sister, kung pugson ka sa laki labi na ako ingani man ko sa una. Valentines? Pugson ako na akong uyab, daghan man ko uyab. Sa ngani ra ni akong naong igsoon naman ko dihog sa demonyo. Pugson ako na no, akong dalhon sa lodge ana kay mao ni regalo no. Pwede ba nimo i-gift nimo imong lawas nako kay Valentine's no? Ingana ko sa una makuha ng trabaho. Ya kani po mga babae, Valentine's man dayron love no, honey, my love, sana. Sige akong ihatag no. Kung tinuod na nga gugma inyong gibati igsoon, magpugong mo. In other words, ang true love is you know how to control your emotion, imong gana. No, kanang kamao ka mo control. Ngano man unas tanan mga igsoon, wala pa mo'y kasal. Pasaylo ako, wala pa mo'y kasal. O masuko man ako, pasaylo asad ko, basta love kay mo. Ang tinuod nga gugma mo, correct man. Okay? Di ba love? Nakakada ba love? Akong asawa na minaw. Kaya nga naman, ang balaang kasulatan, nagbase ra man kukuha ng balaang kasulatan. Di man gud pwede nga maayo kay tawag ubang bersikulo sa Bible, pero latangan na to ni, ngayong love is patient. Di man pwede igsoon, no? Ato, gining apilon. No? Love is patience. Ang gugma, mapailobon. Kung kamo diha, nagigugmaay mo, pero wala pa mo gikasal igsoon. Kung tinuod ng gugma inyong gibati, maningkamot mo nga dili mo makasala. No? Maningkamot mo nga makasal mo. Yes, mao na timan igsoon. No? Kay mao man igingon sa Biblia nga ang tinuod nga gugma makapailob. No, makakontrol ta. No? Naatay gitawag og kamao ta mo paabot sa saktong panahon. Amen ba? Okay, mao na siya. Di na to ni patasog ayo kay masaghiran na tong maayo. Okay, mao na love is patient. Ikaduha igsoon. It is not self-seeking. Nani sa verse 5. It is not self-seeking. Unsay self-seeking? Kana bang dili nimo palabyon, dili selfish ba, dili palabyon imong kaugalingon. Kung ang imong hinigugma dili gustoan ni, ayaw pamugos, mao nay dili na, mao nay gitawag og dili self-seeking. Ang self-seeking mga igsoon kay mao ning mga kanang imuha ng pagbati ba imong kuan, imuhang palabihon. Okay? Labi naman nagmanagdi ayon. Kung mingon ang asawa nga ayaw love kay gikapoy ko, kasabot na mo, ayaw buksa. Bukson man imo, self-seeking. Mao na gingon na ang tinuod nga gugma kamao mo sabot. Tanawa, it is not self-seeking. Naoy nadunggan balita mga igsoon nga sa dugay na to, balita ba usa ka asawa gipusil sa bana nga hubog. Kay ngano man, paguli sa bana nga nakainom, kay bawo na magtiayo naman sila nya, na siya gihangyo ba wa man mo sugot, gipusil. Self-seeking. Og dili gusto atong pares kay gikapoy or something na gibati yang lawas. Di tama mugos, that's love. Amen? Sige ngon dire, it is not self-seeking. Kung mayog di, kung mayong nga, mayong asawa kita, love mo, palit ane. Og di gusto, ayaw pugsa. Dapat sa tanang desisyon, magkayusa mo, that's love. Amen? Kalipay ni mo, kalipay niya. Kagulanan ni mo, kagulanan niya. Og di siya, di isan mo na itinuod nga gugma. Amen? Okay, so to? It is not self-seeking. Dili kay palabihon lang imong kaugalingong gibati niya, wala ka nagtanaw. No? Nang ubang mga bana, dugay kay muli, kay naglipay-lipay silang mga barkada. Gipalabir, ilang kalipay silang barkada. Tuang iyang asawa, way dug. Tuang naghinuktok dito, asa to kung bana to ra dito. No, lingaw-lingaw kayo. Self-seeking. Sayo sa buntag ang bana, nagsigig hapuhap sa iyang manok. Imbis ang hapo sa iyang asawa, hapuhapon. Tuwa sa manok, self-seeking. Tugnaw kayo, karon tugnaw na ba kayo? Bantay mo, tugnaw kayo, Ikson.
Tugnaw kay ba niya? Bawo na tugnaw kayo sa iyo sa kadlawon. Kadlawon sige kagakos sa unlan, luoy kayo asawa. Tan-aw niya yang banat o na ang gigakos-gakos manok na no self-seeking. Siguruha ang kalipay sa imong asawa o sa kalipay sa imong bana. Kanang kamong duha ba malipayon dili kay ang usa na kalipay usa dili na love. Tinuod nga gugma igsoon kanang kamong duha nagkaiusa sa usa ka kalipay. Ug naay namoy dili gustong buhaton na nagkaiusa sad mo, no? Walay pugsanay ni mga igsoon, no? Dili kay palabihon ang gibati sa usa ano mantod mag-away hintod mao man ni makaaway sa relasyon, magtiayon, magkagubot, magkabulag igsoon kay lahin-lahin og trip ba mao ni akong gusto niya di ka mo angay ani di ko nimo love no ikaw may kuan igsoon dapat mo sabot ta sa usag-usa, that's love. Again unsay gingon diri, it is not self-seeking, dili palabihon. In other words, dili palabihon ang kalipay sa usa bitaw nga imo ra niya ikaw kagulanan ang imong kalipay kagulanan sa imong pares dili na pwede. Dapat mag-unong mo sa unsay naa. That's love. Amen. No dili palabihon. Okay, mao nay gugma igsoon. Last mga igsoon. Aw dili pa din ni last na sa verse 7 ta. Oh no. Verse 5 gihapon. Okay. Next line is verse 6. Verse 6. Ako man siyang gilit ang latang. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Mao ni tinuod nga gugma usab. Dara. Ang gugma daw, dili malipay sa dautan kung dili gikalipay niya ang maayo. In other words, kung ang atong gibati, tinuod nga gugma, dili ta mo tolerate sa mga binuhatan nga dili maayo. Okay? So, ato dyong ipatigbabaw ang kamatuoran. No? Atong ipatigbabaw kung unsa ang nakapahimaya sa Ginoo, that's love. Kung ang imong gibati igsoon gugma, feeling nimo gugma na pero imo lang gitolerate ang iyong gihimo igsoon nga namoy gihimo nga uyab pa mo pero inyong gihimo igsoon buhaton na sa kanang mga gikasal na bitaw, gibuhat sa buhatonon lang sa mga magtiayon igsoon. And then maybe that's not love, that's lust. Unsa nang lust? Kaulag. Ang kaulag igsoon mao na siya ang gipalabi lang ang lawas nung kalipay. Ang gugma nga tinuod gipalabi ang kalipay sa Ginoo. Now, unsay kingon dire? Baliko na ko no. Insan is pastor, ay may paywala ni nimo gi-share pastor naguba nang akong adlaw sa gugma, dili. Love ta mo. Sige kingon dire. Love does not delight in evil but rejoice with the truth. Ang gugma wala mahimaya igsoon sa mga dautan or mga binuhatan nga dautan kung dili iyang gikalipay ang kamatuoran. Now, kung manag-uya pa mo igsoon niya, feeling ninyo ang inyong gibati love. Perting lipayan ninyo igsoon pero naamoy gibuhat nga buhatonon lang sa mga kanang minyo na. And then that's not love, that's lust. Kaulag ra na gipalabi ninyo ang kalipay sa inyong lawas. Kay ngano man, kung inyong gibati tinuod nga gugma igsoon, ang inyong buhat makapugong mo, magpugong mo kay kaybaw mo nga dili na ikapalipay sa Ginoo. Ang tinuod nga gugma, it's rejoice with the truth. Amen. In other words, ang tinuod nga gugma mubarog sa kamatuoran. Ang tinuod nga gugma ning sibo ang inyong gibuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod nga gugma nahimaya ang Ginoo sa inyong gibuhat isip na amoy relasyon. Una tinuod nga gugma, no? Kung mamugos ang imong uyab, ayaw. Amen. Once imong gibadlong means love, imong gigugma siya. Timan igsoon at the end of the day na ay consequence. Labi na kay nagkaroon nakadungog na mo ani nga kamatuoran na ay consequence. Okay? Galatians 6:7, what we sow is what we reap. Unsay atong ipugas mo ani kita. Kay naman tay gipugas natay anihon. So pasayloa jud ko igsoon, mao man ni ang kamatuoran. No? Ako igsoon, muwali ko tanan, muwali ko sa pagkabalaan, muwali ko about paghalad, muwali ko sa tanan about panalangin, tanan klase sa pagwali akong tanang topic ako jud ang sagiran. Dili ko mamili. No? About ani pagkorek mga bugat-bugat no dili tanan nga unsay nasulti sa balaan kasulatan ako ganang i-share. Kani mao man ni about love, no? Again, love does not delight in evil but rejoice with the truth. Ang uban mga igsoon masuko kung badlungon. Ang uban igsoon masuko kung i-correct kung naigibuhat nga dili maayo. Wa sila kay bawo nga mao na expression of love. Kay ang tinuod nga gugma igsoon makakita ka nga usa ka tawo imong hinigugma nakasala imong badlungon. Apan kung imo siyang itolerate pasagdan, that's not love, di na gugma. Kung tinuod ka na higugma igsoon dili ta magpauyon.
Dili na to pauyunan ang dautan, kung dili atong barugan ang kamatuoran. That's love. Amen? Sige ngon dire. Love does not delight in evil, but rejoice with the truth. Truth, Jud. In other words, ang gugma, ning relate, Jud, na align sa kamatuoran. Amen? Mauna. No? Last. Ang pinaka-last, mga igsoon, kay love is, nasa last line sa verse 7, always persevere. Okay? Unsa man ang always persevere, mga igsoon? Mulahutay. Ang tinuod nga gugma, mulahutay. In other words, kung ang inyong relasyon giuyog-uyog sa mga pagsulay, no? Giuyog-uyog sa mga unos, mga igsoon, daghan kayong problema. Pero kung ang inyong gibati, tinuod na nga gugma, igsoon, o naghari si Kristo, ana, mulahutay gyud na. Amen. Igsoon, ang meaning ani mao ni. Kay bawo naman ta mga igsoon nga atong Ginoo Dios sa gugma. Kung ang Ginoo naghari sa inyong relasyon, igsoon, na yun na sentro, mulahutay gina. Amen. That's the real love. Mao na gitawag genuine love. Ang mao na tinuod nga love, igsoon, mulahutay. Kung nay nanguyab nimo igsoon, nga dugay nimo gisugot, mga babae, listen carefully, look at me. Mga young people diya nga mga babae. Kung naay nanguyab ninyo, nya karon ning undang na kay dugay nyo gisugot, dili to gugma, kaulag ra to. Attraction ra to kay guwapa mo. Pero niundang siya pagpanguyab nimo kay dugay nimo gisugot, dili na gugma. Kay ang tinuod nga gugma mulahutay. It perseveres. Amen. Alay gugma na unsa. Unsa man ni pastor nga karon kay gitnay uban nangayog kanang kuan ako ba comments. Unsa man ni pastor mga minyo na pero nagbuwag. Mga minyo na kinasal na. Maybe dili to love. Mabito na igsoon nga kay kung magbase ta sa Biblia ang tinuod nga gugma mulahutay gyud. In other words, bisag unsa ka kusog sa unos pagsulay, mubarog yun na siya nga ligon. Kay gugma man na ang gugma, ang Diyos man. He's the God of love. Kung tinuod ng gugma, imong gibati, kay pinasikan na sa pulong sa Ginoo, or, mao gina ang kabubuton sa Ginoo, mulahutay yun na igsoon. It persevere, no? Amen? Kung tinuod na nga gugma. Daghan, mao bitaw igsoon nga, ako mong painumduman na, before mo igsoon, mo commit og kana bitaw mo say yes nga mo commit mo relationship nga gusto na gid mo magminyo, siguruha gid igsoon nga mao na gid na ang gugma nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung dili gali na tinuod nga gugma ang imong gibati, kung naay gugma ra kaniya kay nasa kwarta, lami siya glawas, gwapo, dakog sweldo, igsoon di jud mo malahutay, magbuwag mo usa ka adlaw, magbuwag mo ngano man, dili na tinuod nga gugma. Because true love, ang tinuod nga gugma igsoon, para sa kong sawa nangutan na siya na ko yung siya, love, nganong nahigugma, unsa daw kunoy rason nganong nahigugma ko niya, namjo na siya da naminaw. Akong itubag mao ni wa ko kay bawo, di ba? Wa ko kay bawo. Mao na kay mao ni igsoon ang tinuod nga gugma igsoon kay wala jud kay kondisyon. Amen. Unconditional na siya ang tinuod nga gugma. Ngano man kay kung ang imong gugma na ay kondisyon, ang tao dili perfect man, masipyat na siya, posible na kung ang imong gugma nga gibati, ang tinuod nga gugma is unconditional, mao na siya love. Kay ngano man, it persevere, mulahutay siya. Kay ang imong gibati nga gugma nanay kondisyon tungod lang kay lami siya glawas, what if mo tambok na? Okay? Kung nagapas ka siyang lawas, igsoon kay sexy, matso, what if mo tambok na? Kay magsigi naman nagfood trip. Sabi na, hindi humagkasal, kasagaran, magtiayon, hindi humagkasal, manambok. Kung nagsalig lang ka, conditional ang imong gugma, din dili na mulahutay. That's not love, that's lust again. Okay? Kung imong giagad igsoon naggibati nga nahigugma ko ani, nahigugma ko pastor kay ngano man, mao na gyud ni pastor daghang kwarta, mabuhi na ko ni. What if mabangkrap na wam ta kay baw sunahan igsoon? What if mawad-an nagtrabaho igsoon na mga aksidente in Jesus name lang? And then dili na love. Ang tinuod nga gugma igsoon wala gyud nay kondisyon. Bisag unsay may tabo mulahutay na. Kay ang tinuod nga gugma ang Dios na siya ang pundasyon sa inyong relasyon. Busa bisag kapila pa mo uyog-uyogon. Dili gyud mo mauyog siguro pero dili mabungkag. Kay ang Dios man ang inyong pundasyon. That's love. It always persevere. Mulahutay ang tinuod nga gugma. Ang kaulag mga igsoon kanang ibog-ibog ra dili gyud na mulahutay, di na magdugay. Amen. That's love. Mao na no? So mao na ang gugma igsoon nga atong gisgutan karong taknas kabuntagon. Kay busy magkayo nang ako ang news feed, sige sila gisgot og gugma. So mao ni version sa love ni Lord. Pinasikat sa balaang kasulatan una, love is patient.
ang gugma mapailobon. Kung moingon imong uyab ayaw sa kay wa pa tagikasal, ayaw pugsa. Imo nang gipugos kaulag na. Di ba? Ayaw mo pagbuhat-buhat ang mga butang nga himuon lang sa mga magtiayo, no? Ang gugma makapugong, makapailog, na self-control. Pastor, sao man ni Pastor? Basin siguro dapat kontrolo na kung tinuod na nga lab yung gibuhat, na magpa-advise na ko kay dili daw sila ka likay aning fornication or premarital sex. Akong advice mao ni limitahi sa ang inyong time sa usag-usa. Kay bawo mo nga dili pa mo minyo nya imong uyab siksi na kaayo, timting kay na pod kay sige pakigol. Ayaw pod mo pag badlunga pod na kay matintal ra kana, no? Badlunga sa na siya nya ayaw mo palabi og hatag og dakong panahon sa usag-usa. Okay? Kay kabalo mo nga dili pa mo minyo. Kay kusog ra barong espiritus kaulag, matintal jud ka, no? Kinahanglan magwise ta. Kay ang tinuod nga gugma ang imong gibati, kamao ka mo paabot mo pailog, maghuwat ka sa saktong panahon. Ang gugma mapailubon. Mao na gugma nga tinuod pinasikad sa balaang kasulatan. Ikaduha, it is not self-seeking. Ang gugma dili palabihon niyang kabilingong kalipay. Kamo mga magtiayon kung muingon mga bana, mga brad, kung muingon imong asawa nga di sa ko kay gikapoy pugsa. Okay? Ug ang asawa pod ana ra ko na bisag unsay mga buhaton ba nga kung muingon ang usa gali nga di ayaw pugsa. Okay? Dapat kamong duha naghiusa sa usa ka kalipay. No? Kay why pastor? Because the true love it is not self-seeking. Dili selfish. Okay? And then the next is love does not delight in evil but rejoice with the truth. Ang tinuod nga gugma mo barog sa kamatuoran. Ang tinuod nga gugma dili mo tolerate og sala. Again, ang tinuod nga gugma dili mo tolerate, mo pauyon og sala. Mo barog sa kamatuoran. Last, ang tinuod nga gugma mulahutay. Amen? So kung imong gibati da kung tinuod na siya nga gugma mulahutay gina. So kung nay mga laki da nga nanguyab pa kakaron, yantod karon sige pa kag pangulitaw da kay ganahan jud ka na yung bayana. Kung tinuod jud na imong gibati, brad, mulahutay ka. No? Dili kay mangita kag lain kay dapa dapam day mas gwapa no, dili dito gugma imong gibati, kaulag ra to. Mao na igsoon. So that's love. Amen? Kay ingon sila adlaw man daron sa gugma, so mao ni nga love. Pero sakit kay nga love, no? Sakit kay masangit ani. Pero mao ni ang love nga ning sibo sa kamatuoran igsoon. Okay balo na beta nga ang kamatuoran mao'y makahatag na tog kagawasan. Once ang atong relasyon igsoon, ang atong gibati ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, i-bless ni Lord ang atong relasyon. Once ang atong relasyon igsoon na himaya ang Ginoo, panalanginan, paboran, grasyahan sa Ginoo atong relasyon. Mao na nga ako mong gidasig nining taknas kabuntagon nga atong siguruhon nga atong gibati nga gugma karon kanang ato bang relasyon may maya ang atong amahang langitnon aron sigurado ang talagsaong panalangin nga atong masinati. Sigurado ang mga grasya, mga pabor igsoon ibubo sa Ginoo nato ngano man nalipay man siya sa atong relasyon. Kaya nga atong gibati nga gugma ning sibo man di ay sa Biblia, ning sibo sa kabubuton niya. Once ang atong relasyon ning sibo sa kabubuton niya, sigurado ang talagsaong grasya ibubo gayud niya. Amen. So pitin induta. Sumao na igugma igsoon nga pinasikad sa balaang kasulatan. Again, pasensya na mo no nga ganina nakasagit kog sakit-sakit pero mao gyud na no. Mao gyud ni ang gugma nga gikaymutan niya nga maoy sundon nato ingon nga mga alagad niya. Ingon nga mga Kristohanon nga nanay kahadlok sa Ginoo, nakigrelasyon na sa Ginoo, atong klaron ug atong sigurohon nga atong gibati nga gugma bagyud na siya nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kay ngano man mao na importante igsoon kay once ang Ginoo nahimaya sa atong relasyon, once ang Ginoo nahimaya sa atong gibati, ato po nang masinati ang panalangin nga pinasahi. Amen? Let's pray. Father God, thank you so much for your word this morning. Usahay medyo sakit-sakit pero sakit jud usay ang kamatuoran, pero ang kamatuoran may maghatag na mog kagawasan. Ang kamatuoran maoy hinungdan nga kami imong panalanginan. So Lord, i-bless Ginoo ang matag usa karon nga nagtan-aw. I pray Lord God nga maglakaw mi sa gugma, isip ikaw among Dios sa gugma. If ever na ay nagtan-aw karon Ginoo nga among gibuhat Ginoo, nga among gibati nga gugma Ginoo, wala misibo sa imuhang pulong Ginoo, tabangi mi Ginoo. Tabangi mi nga ang amo ang gibati Ginoo nga gugma
Mauyon jud sa imong kabubuton, Lord God. Kay gusto mi nga ang among relasyon, Ginoo, imuhang panalanginan. Gusto mi ang among kaminyoon, Ginoo, imuhang paboran, imuhang taga-agrasya, Ginoo, nga pinasahi. Lord, kung wala kami mahimo. But Lord God, thank you so much for your word this morning. Nga imo ming gitudluan, imo ming gipahibaw kung unsa kining tinuod nga gugma, Ginoo. Ang tinuod ay nga gugma, Ginoo, kamao mo pailog, kamao mo paabot sa saktong panahon. Ang tinuod nga gugma day, Ginoo, dili magdali-dali. Ang tinuod nga gugma day, Ginoo, dili malipay sa dautan kung dili malipay sa kamatuoran. Ang tinuod ay nga gugma, Ginoo, mula hutay. Ang tinuod ay nga gugma, Ginoo, dili palabihon iyang kaugalingong kalipay, Ginoo. So Lord, thank you for your word this morning. I-bless ang tanang viewers karon. Gusto ko, Lord, I pray nga sa tanan, Ginoo, mga followers and viewers of this page, Lord God, will always walk in love. Love nga na-align sa imuhang kabubuton. Love nga imong gikahimaya, Ginoo. Love nga imong gikalipay. Kay nasayod kami, Ginoo, nga kung ang usa ka relasyon imong gikalipay, imo sang ibubo ang talagsaon imong panalangin sa matag usa kanamo. Lord, again, salamat. Again, i-bless ang tanan nga nakakaroon diri, Ginoo. Nagtan-aw, and I pray, Lord God, kung naay nagtan-aw karon diri, Lord, nga naapa sa mga live-in, Ginoo, or naay relasyon, Ginoo, nga nakahimo man sila dili maayo, Ginoo, pero wala pa sila kasal, Lord, pasaylua kami. Tabangi sad sila, Ginoo, ang mga naay nagka-live-in karon diri, Lord, ug namay nagtanaw ever nga nag-live-in pa, Lord God, unya wala sila igasto sa pagkasal, Lord God. Ikaw, Ginoo, magatagbo sa panginahanglan. Declare financial breakthrough in Jesus name. Mangita kag pamaagi, Ginoo, nga mablisingan ang ilang relasyon, Lord God, in Jesus name. Kay nasayod kami, Lord, kung dili sad mi deserving sa imong blessing, dili sad mi nimo panalanginan. So Lord God, I pray tanan nga nay relasyon karon nga nagtan-aw, mahimaya ka ug mahimuot unta ka, Ginoo, in Jesus name. Lord, salamat, dalaygon ka sa walay katapusan. Blessed be your holy name, Lord God. This morning, Ginoo, this day, Lord God, among paabuton, Lord God, ang mga grasya gikan kanimo. Among paabuton, Ginoo, ang mga milagro, panalangin gikan kayo bisan pa man, Ginoo, sa among mga higala, mga OFW, mga seaman, tanan Ginoo. Tanan nga maabdan ani nga live, Ginoo, kutob sa makakita ani, Ginoo. Unsa man ang part sa among kinabuhi, Ginoo. Unsa man ang area sa among kinabuhi karon, Ginoo. Nga need ang imong milagro, Ginoo. Lord God, muliho ka na nga area, Lord God. Muliho ka nang dapita, Ginoo. Imong ipabati, imong gahom, imong hikap, Ginoo. Jesus mighty name. And Lord God, this time among pabuton ka na ang milagro gikan kanimo. Among pabuton ang kahibulungang butang, katingalahang butang nga gikan kanimo, Ginoo. Uban sa pagtuo, Lord God. Salamat daan, Ginoo. Himua lamang ming angayan. Himua ming takos. Kapialan kasaligan, Ginoo. Aron imo ming bubuan sa grasya nga pinasahi nga gikan kanimo. Again, salamat daan, Ginoo. Mao kini among pagampo, amo kining pabuton uban sa pagtuo. Dawato namo kini, Amahan. Ug amo kining gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga maoy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God! Woo! Mayong adlaw, mga igsoon, nga puno sa gugma. Huwag na humana, sakto. Kay maligo pa ko. Bitaw, atong short igsoon, wala tay mga shout out, wala kay tano, kay nagdali man ta. Nya, mubiyahe pa miyon niya, no? So, maybe tomorrow, unya, wasa tay live ning mga pipila ka mga higayon kay madtos ako na ako'y appointment igsoon. Okay? This evening, karong alas 7, akong barko nga biyahe para sa Cagayan. O, muli po ko, umara po sa gabi, so wala may wifi sa balay naman. Maybe mag-live ta, mga kuan pa siguro, Friday. Okay? So, sabi lang, kay during my personal prayer, igsoon, kanunay yun muna sa akong pagampo. Amen? So, again, salamat kayo, no? Salamat sa iyong higayon, no? Amping ta kanunay, igsoon. Ang Diyos magauban ka nato karong adlaw, atong mga desisyon, atong mga plano, mga buhat itong kamot panalanginan sa Ginoo unya. Ako din gipasalamatan na Ginoo atong mga subscriber, atong mga nag-send og stars. Thank you kayo, no? Kay bawon mo wabay ko nangayo ninyo. And then this time akong ibalik ta ng dungog ug himaya sa buhay nga Dios. Siya lang jud ang angayan pasidunggan. Okay. So now, faith, hope, and love abide this. But the greatest of this is love. Amen. Tinuod, gugma. Gugma lang, malakas. Okay? O niya, mao to'y gugma. Hayat kayong gugma sa Ginoo, no? Pero mao lagi na.
So praise God, igsoon again. Mga brad, long live ta kanunay uban sa gracias Ginoo kanunay mo naa sa akong pagong Pintados Admil Sor. Amping sa yes, thank you kay Brad naka sa akong prayer. Salamat kay Brad, salamat. Abante ta sa kabaguhan nga atong nasinati. Okay? So ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga igsoon, ako nagaampo nga karong adlaw puno sa grasya, panalangin, pabor sa Ginoo ug ang kalinaw ug kalipay sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. Okay? Keep safe everyone. Ampo kanunay ug amping. See you next time. God bless.